karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Di unta ko ang manghilabot sa inyong kahimtang ron. Pero, bisan unsaon ako gunahuna. Sayop man ang imong gibuhat ni imong gibiyaan si Dong James. Kauban og ang babae. Day, dako in taon kag katungod ni Dong James kay bana nimo siya. Ayaw isurrender ang imong bana. Day, paminaw sa kod. Sultihan ti ka. Di gyud maayong mobalik ka dinhi. Tungod kay mamiligro ka dinhing dapita. Nang irang, unsay buot mong ipasabot? Ay, kuan ka nang makahimo ka man sa pagpangabang og bahay dito sa syudad, di ba? Og kung dunay mo abot sa produkto ining inyong yuta, ipadara man sab namo. Nang, wa ko makasabot. Asa kong dapita mamiligro? Gubot kayong akong huna-huna ng irang. Ay, hambot lang yun. Unsaon, taman-taon ka sa pagsulti, oy. Oy, balita! Balita! Ay, nananasan ni siya ah. Irang, de Laura, doon na de barko kagabi nga nalunod. Ug ang tanang pasahero nangamatay. Uy, tinuog ko in town. Uy, Wa ko nangamatay. labot kung unsay nahitabo dinhing dapita. Oy, nangamatay, oy. Apil ang makinas barko namatay. Ginoo At ka pang bugo nadinig sa na itong maging dapit, niya ba? wagi buhi, way nakasurvive. Hasta ang makina, patay. Francine? Uy, natanawan ni hilak Uy, hala. na. Uy, ang ambok doon sa bata, nagliki-liki. Uy, Kinain ko? hala no. Uy, hasta ang imong bukton, day. Nang liki po. Ay, ginoo ko. Dili ka mao ni among ikamatay no eh. Ay, that time para god na time Uy, para hala. god di ay day. Unsa man di ay finding sa doktor ha? Naglibog siya kung unsay gid kining among sakit. Uy, hala. Ay, Uy, di ka buhat ni sa imong kontra. uy. Ha? Kontra. Kinsay akong kontra? Ako an kini wa day oy. Kuan ba? Ay, Wa ano ka sa iyo, binuangi kuan? day. Mao say akong pagtuo nga gibinuangan mi ining nahitabo na mo sa akong anak noy. Sa miaging simana sa among pag-anhi dinhi. Nakasugat mig ukoy. Nagunitan niya ang among buto ni Francine. Ug mao na kining among gibati. Hala. Mutuo ko niya nang binuang sa mga diliingon nato noy. Nagtirang. Tama, Tungod kay lagi, nakakita lagi. na mi si Francine. Kung mauna, dili lagi gud ay doktor ay inyong gikinahanglan. Kung dili tambalan. Ang tambalan mo'y nga mo'y atong giduol sa una. Kato may atong duolon karon. Oo, mao, sakto. Pero tiguang naman taon to siya, oy. Puhi pa kahato siya. Kay unsa man di ay mo sa una. Ay, dili kami. Pero ayaw na lapakutan na dahil lapakutan. Tadaan, ginoo ko. Malakaw din tao. Kay ngilad, kay nang tanaon. Inday, Uy, nabuyagan ka mo sa mga diliingon nato. oo lagi. Pero sa may nga itambalan nila. Paghuwat, Aw, kay wa pa ko mahuman. ay. Duklon ti karon. Ay, gubot kay resulta itong Awag pagkain, isapot ah. ng tiguang. Gubot. Na paghilom una diha kay Kob nagkasimong Laura. Ayaw ko nga ligtigawang. Uy, Kay batanon pa ka. Ala, ay. Ang sabay nun, pagkainhi ang yate. Misamot inong sapot iniliya. Ilom lalaki. Hoy! Agay! Da, Oy, hinampas. Tagin lang bitaw tikang hilom. dukol lagi ka. Mabuti di ay. Oy, tay sagod. ko. Nganong gidukol man taon nimong akong bana iya, oy. Mauna! Galong kinukul man ko niyo. Maghilom mong duha. Ay, manghilom tayo. Hilom! Sabi pagkainhi ang yate. Ayaw mo sigig sampit na kong makatabas sa akong dunggan. Ala, di gyud ka ganahan tatawagin. Mamanang ug iya mo karon
ibaw mong batyanon pa ang akong nahimong ikatulong bana. Muray gidangat. Unsa? Hilo mo! Ay, manghilom lagi ta, oy. Hilo! Nay wasay. Kay mag-concentrate pa ko sa akong gimo. Nay. Ayaw na una pagsapa ha. Mahimo pa. Nalimot siguro siyang wasay ko. Nalimot yung wasay ko. Ambisyoso pinitigwa nga da. Yan, bitaw tikang pagkilo. Hilom lagi kay mabaldang akong gihuna-huna nga. Taguba ay ni salida. Oy. Ay, hilom lang, gibalag ko pa. Mingon May ka. nagsaba-saba. God, wa may magsaba-saba. Ay, Ginoo! Sus, mayabog ni kaha. Mingon kang ambisyosa ko. Kadungog Uy, ay, uy. nakadungog ka. Gihonghong ko naman to. Hilom na! Tapos mamatay, mahinong ko ka kulba. Maulag inawasay. Ay, nalagi pagsaba-saba. Kung saan pag-ayuan, bro. Kinahanglang madali sa pagtambal ka ng inyong buhok. Kay kung dili ka na mamahayo, maputol ka ng inyong Hoy! Sus! dagat-dagat ang nagbinuang kaninyo. Gusto ka. Gibinuangan mi tagadagat sa miaging mga simana sa pagpadung namo dinhi. Nakaila ka niya. Wa ko makaila niya. Samukon ka niya. O ginahanglang makapangandam ka. Huwag maapil ang imong mga mahal sa kinabuhi. Unsa may akong saha niya. Nganong maapil man ang akong mga mahal sa kinabuhi. Mga gani kay di kay kundi mo mahal day. Iya. Aw, inday. Babay tingog! Ay, Hilong! Lalaki ka, pero naibaba ni mo? oh, Gadako lang ang lawas. uy. Kawayay na. Kung lawas akong Unsa may angay namong buhaton. Unsay angay natong buhaton. Dako kung lawas akong baba. Tambalan ang inyong mga bukton sa labing daling panahon. Oo. Kadiyota, kay magkuha ko gipalina ni Ana. Ay! Huwag Ay! lang Oo. mo! Ana, nahuman ko na sa pagpalina ng inyong mga bukton nga nang liki. Butangan ko kinig itong nga panapton nga may lana. Aniha. Atong paabuto. Gitaktapan ang ilang mga buton sa itong nga panapton na may lana, no? Ay, wa pa man na niya kuha. Taod-taod naman na niya gibutang. Oh, oy, unsa man ka? Giuna niya tangtang ang panato niya iyang gihaklop sa bata. Hala! Uy, Uy, hala. siya maguyawan Hala, na mo. unsa man na naasa? Panapton nga itom. Nang gimok man na! Ay, Iram. Hoy, Iram. Oy, unsa man, oy. Ay, hain kay maayong sulti lang kakas tinuod katong De Laura. Aron mabantayan niya kung unsay mahitabo. Atol siyang ingnon. Atol ingnon ka ng tigwa nga. Pasultihan na lang si De Laura sa tinuod. Ay, Ta, daw siya ba, uy, di lagi na mahimo. Kung atong sultihan si Day Laura, Ha? apini mo, kung sultihan nato, musamot nga mo paduol ang iyang kaaway, di ba? kaway. Umaubaya na gitugon sa iyang mga ginikanan nga Ah. ilubong sa kalimot ikaw kay maay unsa kay maay ikay mo litok no kay kinahanglan ba nga di gyud dato litok ko ng iyangan kay ang mulitok sa iyangan mamatay. Hala, ano, naman na sa akong bukton. Lura, anay. Kaluod ana oy naunsa Ay, ay. ura man naggagmay ngwati. Mora man ang mga piyasot kay nga baat. Kanang makilaw. Kanang nasdagat. Ang ako sa bukton. Ay, Usa ng gawas. Unsa man ni sila? Mura magmahabwa. Binuangan mo sa taga-dagat. Ay, mada.
Mao kanay mga kagaw nga nagikan sa taga-dagat nun. Kay ko nadugay pa ninyo ka na sa pag-ani din Musa kang kahubag sa inyong kasingkat. Mao kanay inyong ikamatan. Hala! Kadalasay sa hapon, mamalina kamo, hangtod nga mamaayo kamo. Ingon ka nakaila ko niya. Pero ako makaila niya. Kung nahibaw ka kung kinsa siya, mahimo ba? Imo konsultihan kung kinsa siya? Kinsa siya? Kinsa iyangan? Irang! Ay ngano, Gahinuktok si Laura. Unsa man kay iyang gihuna-huna. ang bahin yung tingali sa giingon ni atong tiguang. Anong misulti man sab siya taon, oy nga. Nahibaw man unta siya nga sikreto ang tanan. Wa man gud makailas ni Laura ni. Hapit si Piat. Hapit na si Piat. Ugani, wa na mahibaw, oy. May auto mang tanawa rakot. May auto mang nakaparking sa gawas sa gate. Laura, Niya ka nasab. Laura, bahan ako nimo. Nagpabaga ka sa imong naong. Hain ang imong kabit. Nganong gibiyaan mo siya? Wa ko'y kabit. Gibapreso ko siya, Laura. Unsa? Trespassing ang iyang pagsuot sa tupidanan. Ug labaw sa tanan, ikiha ko siya sa pagguba niya sa akong dungog. Ug sa pagguba niya sa atong gugma. Nagpakaron ingnon ka nasab. Kano sa amag ko nagpakaroon ingnon ka nimo, Laura? Wa may tabo nga nagpakaroon ingnon ko nimo, dili ba? Kapoy na, James. Husto na sa pagpasakit sa akong kasing-kasing. Tubaga. Tingalig ang imong kabit ang nanawag. Hello, kinsa ni? Unsa? Oo, ako ang nanawag na sa inyong presinto. Unsa? Ang mga pulis nga midakop sa babae, nangamatay na. Ugwa na'y kasing-kasing. Oo, sa mapagkahitabo sige. Palihog, pahibawalan niya ko, sir. Kuan, sa hinungdan sila yung kamatayon. Palihog, pahibawalan ko, sir. Salamat, sir. Sige, bye, sir. Kinsay na mata? Laura, ang mga pulis nga may midakop sa gipadakop kong babae. Nagamatay. Unsa? Kung di ka pagibutoon ako, magkuyo ka. Dili ra layo ang himutangan sa mga pulis nga di pamatay. Sige na, dali na. Ano magkatuo ka sa kubahin? Huwag ka magpudhin ni mo. Wa na'y mga kasing-kasing ang mga pulis nga gipamatay. Ingon sa gisuyupan sila dugo. Kinsa magkay kabuhat sa ingon. Nangutana ko, Laura, kung doon na ba nakakita kanila kung kinsa ang nagpatay. Ug doon na yung saksing buhi nga nakakita. Doon ay nakakita? Doon na, usa ka mananagat nga may nakakita kung giunsa sa pagpatay sa babae ang mga pulis. Babay? Ang babae nga may gituhuan mong akong kapit. O gano'ng nakasiguro ka? Nga mao kadto siya ang nagpatay ni mga pulis. Tungod sa description na itong mananagat, may nakakita, Laura. Mangtas ang mga babae. Ug way siguro kung wa ko pa siya ipakuha sa mga pulis. Ako ang mapatay. Ilabi nang ibig ko gibihan. Mutuo kog mga impakto, Laura. Ug laban ang mituo sa ko Ginoo. Ug mituo sab ko nga doon ay yawa. Tungod kay sa una, usa sa nabiktima ang ako igsuon. Laura, hinaot nga mituo ka na ako. Dili pa sa iyo ka magkabuag ta. Ayaw pagtuo na yun sa muna ko. Kaya doon ay panahon nga binuangan ta sa mga iya sa kangit-ngit. Laura, nagpakinuoy ko nimo. Ayaw kasuko na ko. Kung anaa ka na to ang Ginoo, anausab kanunay ang yawa nga andam musunggal sa itong kamalinaot sa pagpuyo. Musukol ta, Laura. Laura, please. Ayaw na kasuko na ko. O ganong pilit! Hinanggan masuko kaniya! Traitor siya! Siya ang baba sa atong kalampusan! Laura? O sinita mo ni mo? Palayo niya! Palayo! O ikaw! Palayo! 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 Palayo!
Yay ka ng tawhana. Oh, Laura, nga nung gitutukan ka na magsama niya na? O sa may nahitabo ni mo? Ha, Laura? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!